everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Maruwa. Okay. Di na lang nila ako siya hasulon. Ay, kini si Marla. Bahin sa akong na-research. Elgin? Hi. Hi, it's Marla. Ay, hello Gabriel. Tuwa pa sa CR. Mamulbos ko no siya. Mau ba? Uy, Gabriel. Uy. Ibog ka ng akong amigan, no? Si Marla mo to. Si Marla to! Marla! Hala! Naon sa gas, Marla! Nakita tinig ilagas, Marla, sa suod sa CR. Marla? Naon sa ka? Nganong kalit man kami singgit, ha? Marla? Marla, nganong nagsigi magkagtutok niya na sa amin? Unsa may magkadukan din sa CR? Ha? Gabriel! Marla! Uy, naon sa man ka? Unsay nakita ninyo sa samin? Ha? Ikaw? Ikaw lang ang nakita na mo sa amin, Marla. Nga naman eh, may lain ka bang kauban din sa suod CR? O unsa man, gihadlo ka? Ako lang usa ang niya sa CR. Unya, anong kalit man lang kami singgit? Elgin, mo paulit lang una ko. Palihog na kong sulti ni sir nga. Mo absent lang una ko karon. Sige. Elgin, sundan ako si Marla, ha? Murag may natabogin niya nga dili niya ikasulti. Sulti lang sa si sir nga mo absent ko karon. Kaya ako ihatod sa ila si Marla. Sige. Lakaw, pagdali. Kinahanglan ma-absent pa ni mo si Marla nga dili makasakay og jeep. Sige. Ngano may singgit mo ka si Marla din sa sud sa CR? O sa may iyang ikadlukan din eh. Muadto lang una ko ni sir. Ako siyang paibaon nga mo absent sila si Gabriel ug Marla. Tuwaras Marla. May wa pa sila makasakay og jeep. Marla! Marla, wat ako! Marla? Mupauli ka na. Ihatod na lang ka. Ayaw na. Kuan, kanang... dili maayo nga maka-absent ka tungod na ako. Silingan taong managhigala ta. Busa angay lang nga magpakabana ko nimo. Dali. Sakay na lang sa akong jeep. Ihatod na lang ka sa inyo. Pero... Ay kaikog na ako, Marla. Ako ni kalipay nga mahatod ta kang luwas sa inyo. Abi nimo klaro kay nga naglaing gid imong lawas. Ug di ko mahimutang nga di ka makita ang luwas nga maabot sa inyo. Busa dali na. Tuwa rin doon nakaparking akong jeep. Sab ko kay gikadlo ka ni Marla sa sud sa CR o sa samin? Elgin, ayun ba si Marla? Uy, ikaw no? Si Marla nagiday ang suda ng utok mo, ha, Tony? Naibaho ka na bitaw nga patay kay kuwa ng Marla. Hay mas siya. May trabaho naman kuno pero ama siya dito siyang table. Kuan, may pauli sab siya kay kalit lang naglain ng lawas. Unsa? Ngano naglain man iyang lawas, ha? Ambot lang. Kalit man lang siyang misinggit kaganiha. Samtang na namin siya dito sa CR sa mga babae. Oo, mao ba? Ngano ka, no? Marla, okay ka lang? Okay na ko. Ayaw ka pala ka. Okay na ko. Mayo. Mahimo ba sultihan ko nimo kung unsay nahitabo dito sa CR? Nga mo'y nakaingon nga nisinggit ka? Kuan, may... Mayon sa?
Lahos ha. Ay kabala ka. Bisan unsang imong isulti nako karon. Ato lang ni sikreto. Gabriel. Ah, Kuan, sa dihang manghunaw na unta ko, kalit rin akong nakita ang Unsa? Unsa yung nakita mo, Marla? kuan, kanang Marla, higala ko nimo. Sa ako nang gisulti. Bisan unsa pa ka nang imong kahadlukan, makalaon ka. Nga di ta katawan. Gabriel, nahadlo ko sa kong nakita. Ha? Kaya nga naman eh. Unsa may mo nakita sa amin? Ha, Marla? Usa ka babae. Unsa? Babay? Oo, usa ka babae ang ako nakita. Ug nagtutok sila ako, Gabriel. Unsa? Nakaila ka ba sa babae nga nakita nimo sa amin? Kuan, wa ko makaila niya. Pero makahadlok ang inaw. Siga kayo iyang mga mata, Gabriel. Unsa? Murasig na suko. Marla. Maitingaling ang mupahuway ka lang una sa inyo. Ay una pag-una sa netabo. Hinanaw ka ba og salidang horror? Oo. Sa una, mahilig ko ang klasiha sa mga sugilanon kay writer ko. Kung mauna, buo nga lang na si muna una. Busa ay pagpadaog ana, okay? Okay. Sige. Ayaw lang unang trabaho. Ha? Gabriel, nganong kitabangan mo ko nimo? Ha? Hangtod ang imong trabaho, imong gibiyaan. Tungod na ako. Ngano man? Ingon lagi ko anak nga mubati sa akong mga higala, Marla. Andam ko mo sakripisyo. Mao ba? Mao na. Busa, ayaw kay buong nga. Kung anong gihaguan ta kagatod sa inyo. Elgin, Tony, napali ka diha? Unsa pa may tuyo mo? mo ba na sakit si Marla nga imong nibawan? Uy, what no? Healthy ka na siya kay magdungan ba may magpa-monthly check-up. Mao ba? Ako gusto ko masayad kung say kahintang kung doon sa paduna ba sakit. Gusto kong maklaro ang iyang kahintang ba. Elgin? Hi man si Gabriel. Ay, naghatod ni Marla. Mao ba? Kung mo balik, ingna nga paadtuon siya ni Sir. Unsa to? Si Gabriel ang nagatod ni Marla sa ila? Ha? Pinta ni mo Elgin eh. Nga naman man ka masulti na kung nga si Gabriel mo nagatod kanina. Ha? Nga naman? Hoy, Da. Tony. Asa naman sab ka, oy? Sundan ako si Marla sa ila kay basin og asa to siya dad ani Gabriel. Sulti na yun. Hala, nangikis siya. Magpatay ka tunduha sa ilang Marla. Dali, suot na, Gabriel. Salamat pero na lang eh. May tingali nga mupahuway ka una, Marla. Pero, okay naman good ko. Kabalik ko naman gani ko sa office. Mao ba? Pero kung ako pa ikaw, mupahuway ka na lang una. Palayasa siya. Palayasa. Unsa? Ha? Ngano ka, Marla? Mituto ka na ako niya. Niyong ka unsa? May gusto kang ipangutanan ako? Ha? Wa, Gabriel. Sige, makalakaw ka na. Uy. Naunsa mo to siya? Wala man nahadlok siya. Kalitang siya kahadlok.
Ya tayo sira sa pultahan. Saan kayo ni tabo niya sa? Balak ako yun nila. Mas may pa, di lang una kong balik sa office. Gusto. Ari lang una ko. Ako na lang tiwason ang pagpananom sa garden. Aron makapamati ko kung maunsa si Marla. Maglaing gida. Laing gid ang iyang liho karon. Unsa man to ako napati? Murag kitong tulay, mihonghong na ako. Gusto niya palayason si Gabriela. Marla, wala na nung niaman ka. Dili ba may trabaho ka man karon? Marla, naunsa ka? Mura magkagwa sa imong kaugalingon. Uy, naunsa ka, uy. Ay, manang, ikaw di ay na? Na, ako in town, oy. Huwag ka kabantay nga miduol ko nimo. Nga naman ka. May problema ba nga mipauli na ka? Ha? Wa man. Mopahaway una ko manang. Kung makatuog ko, ayaw lang ko pukawa ha. Uy, murag doon na may problema ning bata, ah. Namingaw naman sa Villa. May pahuay na tingali si Marla. May noon, kung matuog siya. Aron di siya makaununa sa babae nga iyang nakita sa amin dito sa CR sa trabaho mo. Usabay. Uy. Tony? Nga na bang bahiro-hiro ka magdaan ni Marla Bauli ni sila? Gusto kang magbalapar sa papel, no? Tony, kalma lang. Natural lang nga akong ihatod si Marla din sa ila kay naglain ang iyang lawas. O niya nga na nagbugal-bugal magkadin sa garden nila. Kung sa manang mo, pamugol sila nga matagad ka ni Marla. Wa ko mamugos, Tony. Ako lang ang naas dool nga may sakyanan nga makadadayon niya din ni Pauli sa ila. Maka ko siya kitabangan. Umay nang may bawo ka. Nga ako ang hardinero din ni sa villa. Mao nga ako ang motiman ining ilang hardin din ni Marla. Dili. Mao lang tinuod, Tony. Umay mo ba makalakaw ka na? Lakaw na. Yan, Matra. Ikaw mo ipalayok ang Marla. Ikaw mo ipalayok ang Marla. Ha? Manang pangitaa ang tao nga nakaso din sa Villa. Oh. May laing tao sa May villa. yung tao sa villa. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.